Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan. Huy, ayaw sa mog scroll up. Paminaw mo kay naa ko'y istorya, no? Marites kay dating. Ay, mo gini mga babae, mga marites. Nakasuway na ba mo nga nitumar og tambal nga way basa-basa only to find out nga di ay tumao nga tambal inyong nainom? Serious ang atong hilisgutanan karon. Kay tukion nato ang medication error ug si kinsa mong tulo. Oo, unsay tan-aw ninyo sa screen, no? Kinsa namong tulo ang lagmit nga maospital tungod sa medication error. Oh, tan-awa. Oh, kinsa namong Grabe tulo ang dinha? hospital. Ah, Stay stay tuned aron mahibalo sa detalye sa usa sa makuyaw nga insidente surrounding medication error that just happened recently. Okay, so kana og uban pa kauban si Ate Hazel og Domino. Ako si Eduardo live din sa Kisaw TV og Senyor Eduardo TV. So welcome mong tanan no diri sa episode namo karong buntaga nga gitituluhan og lagmit mamatay tungod sa sayop nga nainom na tambal. Te, yeah, wa kung mga nga. bright niya mga viewers, kung mga bright niya itong mga viewers, murag makaila rin sila, no? Kung kinsa ka itong kuan, maingon ta ko nagtinanga. Kung kinsa to'y nasayop, og itong sa tambal, no? Murag Grabe mailhan way. dayon. Okay, so Oy. this past few weeks, kay matawag nato og dili kaayo maayo ang among mga panglawas. Oh, kami gyud tulo ha, dili maayo ang panglawas. So, nanamoy hint kung kinsa gyud ay kaani nila, no? Ako just recently kay ni konsulta sa doktor sa akong ngipon kay kalit lang ni sakit ang akong papangig, no? Pero in fairness, intact pa akong papangig, wala pa siya ni samot og kadako. Og nagwonder jud Nahiwi ko na. og naunsa ko. Kay bahala nagnahiwi Eduard basta ang kilay wala. Ug naunsa ko kay nihubag man ang Straight akong kilay. papangig oy. So gi-cancel dayon namo ang among live na show sa Kisaw TV last week unta ni. So di jud mawagtang ang kasakit. Lord, Sayang tinindot ta kay to tanaw nimong namong ba kay burot ang bigas. lain Health kay card. Eduard oy na nasugod na sad ka Eduard. Okay, so Adam ha nakisabay pud ko no not feeling well pud ko. So we decided na i-cancel mo na ang live last Saturday. Yes, Dongs. and gipulihan na mo og kadtong live show nga story nga nindot piya to nga story pod kung wa mo kapaminaw paadto istorya kato sa usa ka 15 anyos nga namatay tungod sa mga halok sa nahitabo na sa New York. So mubo ra ang istorya pangitaa sa among YouTube or sa among Kisaw TV channel. Og Ma'am Hazel, unsa may nahitabo sa imong papangig di ay? Uy, grabe kay. Uy, issue kay ning papangig. Pwede ngipon lang, no? Grabe na gyud kay papangig, no? So, habi na gyud nako in Ikaw town ug tong maunsa hapit na namatay ko. te. Paghuwat ni Edward. Una de Edward, layo ra kaayo ang papangig nga sa akong kuan. Sa tinai. Dawa Tinae. sa mga Mo utok. bitaw no, hala Edward, bright lagi ka Edward. Sakit Bitaw. Edward, papangig duol sa utok, no? Layo sa tinae. Okay, so abi na gyud nako in town ug maunsa nako apan simple raman kaayo tong sitwasyon. Niadto ra ko sa akong dentist o gipaibot ang ako ang molar kanang mo nang bag-ang Duard, molar nang Agi bag-ang. paibot na gyud nimo. Oo. Wala ay Abi awahin ko makasabalik. i-save lang, ipa-save lang nimo. Wala Wala ma-save. Duard, wala na Di madaog mo save kaya. Duard kay grabe na kaayo Malata ang na. tooth decay og ang katungkuan og lawom na kini. Okay, so Maka-worsen pod siya, bitaw ng pasta no. gikasab-an ko Duard sa akong dentist kay actually honestly speaking no ang kana ding cleaning sa Oh, importante importante na. gid na siya. Kung may Dapat pasta gani no ka. every sa imo ti Doms unsa inyo di sa Canada twice Every a 6 month, months? twice Kuwanti. a year. Twice a Yeah, year. every 6 Oh. months. Ang kuanti ang murag regular lang nga cleaning every 6 months pero pag abot ako 6 dinhi sa months. Canada katong akong giingon nimo tiba nga pag tan-aw nila sa akong ngipon pag scaling nila ti kay nanguta Kapalayo. ang first pangutana jud kanang nagpalimpyo kasi mong ngipon sa Pilipinas ning ko nga nagpalimpyo niya yung siya nga mura lagi wa limpyo so mura lagi wa limpyo so ang gibuhat sukad pag abot ako diri mga 10 years na lapas sa 10 years every 3 months ang ilahang gi-schedule ti
every 3 months. Grabe no. Mm. Kami pod sa UST na gyud may kanang dental check up kay dako pod bayag factor kung like para kay ate nagsakit ang ngipon so di ka tudlo ba maka-absent ka. Sa inyo ha, Edward, libre ba, Edward? Libre ba? Katong kami nga dili charge sa to sa mo. Bitaw Walay dili. kuan? Walay ka nang bisan na lang o ka Pero nang di pa man gud may tenured pero kung tenured na may na siya part na siya sa Ah, Pero I think bukuto ba siya ko Edward kanang Cleaning, ibot o cleaning. cleaning ana ra siya. cleaning. Sa CNU sa CNU sa Edward kay lain sad amo din ha kay i-refer man oy. Ako nanong i-refer mi og Kaya lain na mga kilala nang nila nga dentist. Oh, I think di tingali kaya or wala ba ray okay Oo. ba nga i-refer pod me. Nama pod may No, so- affiliated dentist. dinhi Oh. sa Canada ti kay kuan kanang dili siya part sa dental kuan Dili ba? siya part sa HMO. Part sa kanang Insurance, universal healthcare. yeah. Universal Ah. healthcare sa part kay kuan man siya mura man siya extended nga healthcare. So ang Ay, mahitabo sige. mahimura siyang part sa kanang universal healthcare kung i-diagnose ka sa imong doktor nga na kay sakit sa ngipon, like let's say for example na kay kanang traumatic injury sa imong ngipon, so makuan na siya ma-appeal na Ma-refer siya pero maka-consider na. kanang kuan lang ngipon limpyo-limpyo sa ngipon, ibot ana Dili kuan na na siya, dili siya cosmetic, covered nya aesthetics. non-essential unya covered na hinuon siya sa imong kuan insurance sa trabaho. So ang trabaho pod kay lain ay 80 na ay 60 na ngako kay 100%. So bisan pag ila pang walwagod ang ako ang ngipon kay wala koy viral. Zero balance. Oy, speaking of that kanang healthcare ba? Bago lang kabalo nga nama day kuan cover man day ang PhilHealth. dentist sa PhilHealth. Sa PhilHealth. Oh, bago lang sad na Edward. Bago lang sad na, Covered ang unsa ti? ang kaning dental sa Dentist. PhilHealth wala biya na di ba? Oh. Yeah, pero depende lately kung lang kabalo. kung kanang ga dentist affiliated ba na siya pero nakaapan sad Ah. kung if you are Pila. affiliated to PhilHealth kaya pila. Wala. Sa taas ang Nabuntagan pila pod ba. kag pinila. Oh, mao na siya. So mao na nga kuan. Mao Pero lagi sayang na uy kung balik niya. maka-avail i-avail na to kay ako bigay I-avail ka kita. sa Yeah, PhilHealth. another sa Edward, ako nakuan siya di. Kanang mga insurance gani kay naaman ko insurance, no? Na day insurance Edward nga dili, di ba nami uban di mo cover og dental. Nay uban cover sila if kaduha na ka mo kuha nila like for example karon nga year ni kuha ka nila sa insurance. Kada nga insurance dapat next year mukuha ka nila Cover na at ka. ma-cover na ka. So first nimo di pa ka cover. Mao na Marag mga rider na nila, rider. ana. Yeah. Mao Sige ba? te. Yeah. Yeah, naka-claim ka sa imong insurance. Wala ko na ani bayad ako. Di na madas ka sakit Edward. Oy magpaabot pag yun ko. Wala na May madas. giibot no nga naghubag. Wala ni hubag. Wow. Wala gyud siya ni hubag. Pila naman ang bayad sa dental cleaning diha sa Pilipinas? Mahal na, 1,000. Di kay baw kati sa akong nahibaw-an ang kana lang simple nga cleaning is 1,000. Ang ako Edward dugay naman kay murag centennial naman ko Edward oy nga wa na sa cleaning kay kuti mahadlok ngiluhan gyud bitaw ko ti. Ikaw Gani. Edward giluhan gyud ko sa Oo. clinic. Pero Pero anindot machine lang kay mo, after good yeah, marag nga. limpyo. Aw kay lami mga kay ipon mo after. paminaw. So mao to niya asinti gidip tawag di na kay deep scaling kanang grabe Yes. na gid yung Antik. ang plaque, ang tartar, hala Edward naglisod ko kog limugmug Edward murag ang nahurot nako Edward usa ka litro nga tubig Dugo. pag limugmug kay grabe ang dugo og ang mga kaoy ba ni mo Edward lod Okay, ano mo guna i-vibrate mo gud na? I-vibrate, Oo, mag-vibrate so So mao to siya ako nabayad no 1/8 ang iyang additional ang 800 bali 1/8 Edward kay deep scaling daw. Unya ang ibot kag molar man kuan siya ti 1/5 gi 1/8 pod kay dala tambal iya mga antibiotic mefenamic o katong anti-bleeding gitagaan ko niya mao to 1/8 ang iyang ibot kay molar daw basta molar ko no kay mahal man ko Lisod na man, o lisod siya. Hala dugay gyud ka Edward. Gilubag-lubag jud akong ngipon Edward sa kagahi aning ngipon na oy ko pliers ba na ang gamiton di ba? Naglubag. Ma-feel ba ni mo tinga kana bitad gun marag mo kuto ba? Oh, ay ni kuto-kuto. Nagana Edward di kuto-kuto ko lolo pero na anesthesia noon anesthesiahan man. Kaya nakapaibot man mo og molars gud dati.
Gipaibot na ninyo yung Oh. molars eh. Ang ako Oo, kay nadaot naman. nadaot nang ako Pero kay pila kuan man nakabuk atong molar? Upat man na, Eduardo, no? Duha-duha? Oh, diri sa ubos Sa ba? taas Duha? daw no, napoy taas. Napa sa taas. O, daghan man tag Mm. molar. So, Kuan ba na, for na-preserve example din no, sa dire baba nimo nadaot. Kung di ko na may paibot mo takdan. takod sa pika takod. sa taas. Mm. Oh, mao Mo gani nang na ang duhang pagdungog sa maibot. akong dentist nga mao na nga obserbaran ko no ko niya. Ang ubang Mm. ngipon. Okay. Ang giingon sa ako ang dentist nga ibton ang ako ang kuan wisdom tooth. Ibton Mm. tananti. Pero kay mo ba Uy. nga sa ako ang pagka-nurse di sa emergency room, daghan kong mga pasyente nga giibot na may prophylactic nga ibton siya sa way. Mm. Sagwa siya kuan May kay sakit o wala oh, something. sagway something kay potential man gud siya nga mapara sa imuha tiba nga Oh, nga Manitakod. madaot. Mao oo nga lagi. ana so ibton so daghan kog mga pasyente sad nga nakit-an sa emergency room nga kuan sila ti kanang giibot nila Prone hubag to na kuan. nun ang naong Mm. ihubag na nun ang naong niya na complicated ba yung mao na nga sige gingon ako Ang dentist nga ibton ta na imong ibton. ipon niya kung ayaw lang sa nya na lang Mm. og kanang mukuan na gyud kanang maproblema na gyud ba so sa Kana laing bahay tagaan sa sila trabaho ti oy ang dentist eh. oo lain sa kaayo advanceon mag-ibot kung wa gani kay nga akong prinsipyo ti I don't know sa inyo ha ang akong prinsipyo kung wa gani na problema ayaw hilabti Correct. no Pero ang so ako mangong case te, mm, sa akong case diba Imo niingon nga kang na problema. Diba niingon ka ti Doms nga giibot gyud ay ti kay diba basta molar i-preserve gyud na. yeah Ni Mm. ana gyud ko sa ni anak ko sa dentist eh. Ang dentist ingon ikaw kung naka-bother man gyud na nimo, sakitan man jud ka, Yeah. aton nang ibton. Iya jud kong giingnan. Kay useless gyapon to pastahan niya, naabot naman gito sa Oh, ilalom sa naman nerve siya. Di na endings actually ba. na gyud siya pasta Edward. Mabitaw to nahibong Oo. ko nga sakit murag I think naabot na dito sa ilawom. Naabot na ang gyud kuan to. ba ya na bagong research karon nga ang kanading wisdom tooth pwede din na siya gamiton as kanang stem cell diha kuhaon ang kanang stem cell ba nasa siya purpose kay mingon man ang uban nga kuan nga wala daw purpose ang kuan so sa laing Sige. bahin na nakurat gud ko last week kay ni text si Ma'am Hazel nako nga si Eduardo kuno kay nasayo pag inom sa usa ka tambal unsa kaning tambala no nya 40 daw ang kuyawa niya no nya ning kong ha kuyawa gud so nagpaso gilon ko ni Ma'am Hazel gabi di so ginli ko Ma'am Hazel unsay problema so karon atong pangutanon Gichismis ko ninyo, chismosa gichismis. mundo. So karon ato yung pangutanon si Eduardo kung unsay kanang sige nitabo so Ma'am Hazel unsay may imong first nato nga pangutanan ni Eduardo. Be, tama Wala, ba uy, pagka-relay ni Ate Hazel? Dili taba ni Eduardo. So nabisto na kay nato karong buntaga ti kung kinsa gyud ay to ang Besto na. nagtinanga ang dili tinanga. Hapit mamatay. Hapit lang mamatay. Hapit mamatay. Eduard, Pangutana kay ano giunsa day? na unsa sige Bitaw, te. Eduard, unsa gyud day imong gibati permero Eduard nganong ni Oh. kuan man ka Ah, tambala. Naunsa day gyud ka? Kasi itong adlawan, murag the other day mata to. Mm. Friday. Oh. Dili So uy, that time ang mga- kanang giano ko tiba kanang hyperacidity ko niya. Ang ginaisip na ko basig wala ang hyperacidity ko makainom gud katong probiotics. So like Ursiflora. So mo to gipangitan ako sa among medicine cabinet. So na ko nakita nga kanang Nibiol ba? Nibiol. Di ba pare-pareha ba sa sudlanan sa Ursiflora? Pagkatawa mo Collagen. mo Eduard. Yung collagen te magpapakit mo si collagen di ba anak sa di ba te? Collagen. Oh, collagen pero kuan man siya ti kanang say color ana red or brown color man sa collagen. oo. Dayon to Pero Eduard. blue magud po diyang label. Tapos actually gitanaw-tanaw na ako niya. Di na ko maklaro ba kay wala akong eyeglasses. Di man ako mabasa ko baora guro ni kay murag mao man imong napalit sa una. Moto niya gi-open ako. Inom na ko ang liquid. Murag parat-parat man murag di man ni mao ang Ursiflora Wala. kay nakainom ko dati ba. Parat So man. Eduard, wala din ni simuta pod before ka ni inom Wala mo si wala pud te. Sige. Mura siya kanang Next yun. mura siya orisol iya lasa. Sumuto. Anya. Murag lain man nagduda ko ba gibasa na ako yung giduol siya akong mata ba. Hala Nagatiparan yan ka. salbutambol man dahil ni. Salbutambol man dahil nga ni Viol. Gigulbaan ko nagpalpitate na ko ba lon sa akong buhat na Ya, wala ka nagsaba Inuman Eduard ako. sa imong pamilya. Wala ka nagsaba Gingnan ako kung white na ano pa siya. na alarma. Observe lang kay kung maunsa daw kuan. Kung di na ako ka-drive anig. Magpatawag yung anig magpatod sa ospital ba.
Lalo nalain na imong lain na gid kay imong hunahuna. Unya Edward. murag siyempre kay murag di ba sa psychosomatic pod kanang sa imong mind ba nga feeling nimo nag-ano na ka na good. So feeling na ko murag niya ano na nagnab na akong mga kamot ana good. Pero unsa man gid Nagpalpitate imong ko. gibati at Edward? Unsa gid imong gibati pag human imong inom? Ni take effect siya for pila ka minutes man nga Mga murag ko. kuan, mga 10 minutes ana niya. Murag ni ano akong kamot, murag weakness ti niya, palpitation ana. Nya nainom unsa imong gibuhat Edward? Nainom kag tubig pag human imong inom Di na ato. tubig. Ginaghan imong laklak og tubig. Oo, ako gikaon na to para maano lang niya. Inom pod ko kanang kuan Cremil S. Mm. Oh, Mm-mm. hyperacidity. Yung mo to ni Yeah. ato na ko kwarto ako yung kuan ba ako ra yung gipaminaw akong gibate akong Gibati. lain na gyud siya magpaano na gyud ko hospital niya mo to nag-search ko sa Google mo to nag-chat ko nimo nga yan mura dili man sa death di ay Dili ko no alarming. Nya ako siyang giingnan. mura relieve wala na ko. Ko okay ra Edward, wa man kay death. Wa man kay kamatayon Wala ra man for death. Wala Ana ra man dito po pero ni death, overdose no? gyud siya overdose gyud te kanang lima daw ka ano imong malakla kanang isa ra mo So, tong nainom. Edward, ang imong symptoms nga imong gibati gyud adto kay Palpitations, numbness, weakness, oo. Oo. Sa limbs, Unya, tapos ginhawa headache. ka. Ang Ginhawa nimo. gina-observe ko na ko, wala man po noon. Ya imong pulso Edward, wa nimo gitanaw nga kusog bang pitik sa imong Nag-ano, pulso. Kusog na to kay nagpalpitate man siya. Oh, nya so pila man ka oras Edward nga nawagtang ang imong simptomas nga gibati? Mga isa ka oras. Naka-rest ko At isa ka least 1 oras. hour. Oo. Nya so Nawala naguna siya tod, nakatulog na ko. Nakatulog ra jud ko pod kay gusto na ko matulog na lang ba. Unsa din ni orasan na hitabo Edward? Mga 10 PM na. Sa gabi. Oo. 10 PM na may nakapahuway na po di ay ka. Pero nagtunaw na jud ka Edward nga hulo mamatay naman jud ko ani. Basin wala na inom na ben ako unsa na ko ni isuka niya napo koy nabasa tinga dili daw ka i-induce sa ilabad sana di ko dapat magsuka. Kung paitan ni dapat kung lesson learned yun pa dapat next time magbasa yun ka kay once na maabot na sulod na sa imong baba na unsaon na nimo. Mauna especially Edward nara ba kay anak din ha no, so careful gyud kasi imong mga medisina din ha labi na pareha sudlanan ba. Oo. So mao to ang check na sa iya kay katong naano siya ba Nebiol katong giubo. Mao lagi. So ikaw na noy na biktima sa iyang para-asma. On this lesson learned kayo. Lesson learned kayo. So mao to ang cheka no chika ni Edward. So mamatay ba gyud ka kung mainom nato ang Ventolin? Kay ikaw naa gyud ka sa Ventolin brand siya, brand. Ay marag daw to Ventolin. Ang Ventolin mao na siya ang brand pero ang Ventolin nag-contain na siya og salbutamol. So pasensya kay atong gi-reset ang ato ang PowerPoint. So naa ditay kakulian nga technical sa kuan sa tawag ani dito sa Facebook kay kuan man naputol ang wala. Kuan private man na-set to private na ako noon sa ning IT kuan informatics informatics Edward niya nagdoktor na siya Edward. Informatics. Kung ako'y maestro Pero ano tabi magimo tag virus mang hack. So mo to i-check ni mo to i-check ni Eduardo. Yes, so mo unsa ba nate? So, pangutanan ni Ma'am Hazel kung makamatay ba kung imnon nimo ang Ventolin. So, ang Ventolin di ay or kaning salbutamol, ang purpose na to ana ti kay inhalation ti di ba? Pero naay salbutamol nga syrup. So, ang tablet. gi-review gid na ko tigdi dali ti kay nagtudlo mo kog pharmacology sad for biya ka. For almost 10 years. So ato nang nakita unsa gyud ng salbutamol is harmless ra ba gyud ng salbutamol no katong incident ni Edward nga iyang nainom ang salbutamol nga Ventolin nainom ni instead nga inhalation makamatay ba gud to. So sa dili pa nato naisgutan naatay tanawon sa nato ni atong screen karon nga naay nakabutang medical emergency kung puyo ka sa Ontario motawag ka sa Ontario Poison Center kay katong sa kaso gud ni Edward pwede siya nga mo tawag sa poison control kaning sa Pilipinas naatay PH National Poison Management and Control Center.
So sa US pod na poy US poison control. So nigtawag nimo ana dito Edward kanang mosulti kanila unsay nitabo nya ila kasultian sa outcome sa imuhang unsay imuhang kuan. I don't Mm. know kung sultian ka. So na kog Mm. tawag aniti para sa akong pasyente nya kuan Mm. kanang sultian kanila ilang reviewhon ang tanan nimong kaso unya istoryahan kanila unsay mitabo sa sunod nga mga oras nya Nga sa buhaton. Mm. unsay buhaton nya tudloan kanila nga unsay nya man ato isgutan karon og unsay buhaton ani nga pasyente sang di na ko malimtan gyud tinong nga tawag kog Ontario Poison Control nya Naunsa pud ka ato Doms? dili Kasi ako para sa patient. akong pasyente. So gitawag Okay, ko nya okay. ang akong pasyente ni tumar siya og kuan sa niya side check la sad ni kanang nitumar siya og kuan Mm. ward nitumar siya og tambal ba nga daghan kayo tambal sa dili na to isgutan kay Di siya basig mag-suicide? basig sundon Di niya man pod. mao gyud kanang Ah, tuyo og purpose. tumong so giinom niya ang di lang ko ma-story sa pangan sa tambal ginatagam na ko ani kay pag pharmacology Pero teacher unsa na siya nga tambal? Over the counter lang na siya? dili kuan ni siya nga tambal Okay. kanang prescription medication Prescription. at di ko misgot sa tambal kay sa una pag Basig nagklase ko sa gamiton. una Edward nagklase ko sa una nagisgot ko pangan sa tambal nga maka deadly of course tanang tambal deadly pero nay Oo. ubang tambal nga dugay ka Parang mamatay matagaan sila og sus idea ba? uni hisgot man ko Edward og kanang pangan sa tambal Edward naad koy kaila Edward nga naa dong klasiha nga Mm. ni kuan gyud ni inom gyud niya I felt guilty Oo. kay kanaging Bitaw, Ikaw may ikaw may nag-ingon. natudlo. Oo. ako'y nag-ingon ba so kani dili lang ko hisgutan ang tambal so niinom siya Ayaw ani nga tambal common ni siya nga tambal inom niya ang tibuok botelya pagtawag nako sa Ontario Control syrup. Sige. kung dili siya sirap gagmay siya nga kana ding tambal ti Okay. the Tama. more nga gagmay siya ti the more nga potent siya ti mo na kung nakatunan Mao ba? Mm. Okay, so okay. niinom Kaya siya ning paspas ang gagmay effect ana niya gagmay. inom siya ning gagmay nga tambal iyang gilarok tanan so paglarok niya ti tawag ko sa Ontario Control kinasige naman siya og sukat ti unya ti Mm. giingnan gyud ko ti gidiretso na jud og ingon nga kanang sa amount sa giinom Namatay sa na. pasyente kanang in the next 24 hours makuan yun ang pasyente Mamatay. mamatay gyud siya Mm. nya ang pasyente pa jud gatanaw pa jud nako Nga gahuwat natawag ka. oo tanaw ang pasyente nako nya ay to ay gid mi sa pasyente niya ningon din ang pasyente nga unya unsa may sulti sa kuan poison control inko I have to tell the doctor first kay kanang siya man ang nag-care nimo ana pero di ba sakit lain kay paminawon kanang kuan kayo no Murag kanang oo. bugat Mag kay makita paminawon nimo ba nga mamatay na siya na yun. unya kuan pa ang pasyente kanang alert pa gipadana mo dito sa kuan ICU No. for Mm. preventive kuan inana nya mao to ang nahitabo gid nataliwan gid ang pasyente Ano batanon para namatay pa yun siya. mm Wala Once na dalag antidote. wala may antidote no known antidote nya dili sad Ah. pwede kanang anong uling kanang sana Charcoal. Charcoal. kanang kanang nga charcoal Activated. pwede activated charcoal dili pwede nya nakataonan pa jud kay niinom siya ana sa balay pag inom niya sa balay ang activated charcoal ni sulti pa jud dito sa kanang poison control nga mas makasamot siya sa absorption sa tambal Na, nisamot na so inoon. yeah so mao to nga Di gyud ay nga magano ka no first oo aid no. mao na gibutang natong number dinhi sa PA sa Philippine National Poison Management and Control Center nga kung kasog tumar kag tambal kay motawag ka ani nila sa Manila ra ba I don't know ti kung sanay Sa Philippines kayo no responsive ba nga ana sa Philippines? Like, ambot Mao ni ni try ka ni tawag ti. wala Basig wala namatay na ba? kaya wa pa nito bag. Kani Edward, mao ni Edward kaning kuan. US man ito eh. Manila man, dili Manila ni. Kaning nasa ubos Edward ubos? PH. Okay, PH Kaning national. Manila ni te. Manila man number ang landline. landline Landline niya Manila pag yun. Noon yung problema pag si landline nun niya, cellphone mo gamit kay kuan di ka. Mahurot phone. tagpila ang Edward. minuto tagpila man Moingon ang na- minuto Edward, may yung Tagotso. kagtawag, hello, mamamatay na po niya. Dili na, di ka matiwas og storya. Kay wala na. Wa Nagbatay pa load. kakatawag, matay na. so sa pangutana ni Ma'am Hazel kung pwede ba naabay potential nga mamatay ang tawo nga miinom og Ventolin or kanang salbutamol man natong hisgutan karong adlaw so ang kanang katong tambal Edward para gito siya sa inhalation kay ang iyahang Inhalation yun siya. ang kanang manggong mekanismo sa tambal to explain it simply kay mura na siya og lock and key ang key ang tambal niya ang lock naa sa ato ang kuan naa sa ato ang kanang Body. lawas o na specific na nga area sa tong lawas so ang kaning salbutamol ang iyang lock kay naa sa kuan lungs okay so kung imnon ni siya
kung imnon ni siya wala man dito sa wala man dito sa stomach ang iyahang lock. Lock. So Di sa ang mo may fit. dili siya mo fit, so maabsorb siya Mm. nga to sa circulation. Maabsorb siya sa nga to sa circulation, unya maadto siya sa major organs. Sa Nig mga organs. adto siya sa organs mo take sa iyahang effect niya mo cause og Ibang kaning effect. nya. Pero kinahanglan sa og massive dosage una siya nga maingon ka nga overdose. Nga So, lethal oh, siya. lethal. Kung gamay ra gani kay dili siya Usa ra man lethal. to kang Edward. Oh, Usa ra Usa ra Isa Edward. ra man akong nainom mo Diyos ko. oh. Dagdagan ba na ako? So dili ra kaayo, wala ra kaayo ikuan, Oo. wala ra kaayo siya effect. So pero kung massive gani ang imong matumar, especially kanang mga bata nga mainom og kanang syrup, ilang imnon ana. So mao ni atong hisgutan karon kung ma-overdose ka sa salbutamol, no? So ang mahitabo man gud sa salbutamol, mura siya i-lock niya ang potassium inside the cell. Nya wala nay potassium outside the cell. So maka-cause na siya og gitawag nato nga kondisyon nga hypokalemia Hypokalemia. or walay potassium sa imong lawas. So kung walay potassium ang lawas, ang mahitabo ana ti ang heart nato magkabuang og kanang pump, magkabuang siya ba. So naay mga arrhythmias mo na nga mga pasyente nga mo inom og salbutamol kanang Potassium. ana ang mahitabo ana magpalpitate sila. Mo nay mahitabo ana. Unya napagidaghan nga mga mga panghitabo like lactic acidosis, mga inana ba mga metabolic problems og Mao na akong mga nabasa. oo kaning ang major gyud nga effect na sa makit-an gani mo kasing-kasing mo na ma-feel uneasy ka ingon ana. Unya makita sa nato sa ECG. So kung ECG-han nato ang pasyente ani, ang iyahang pag-contract kay delayed. Mag-delayed siya. Delayed iyang pag-contract sa iyahang kasing-kasing. Unya, mo na ni ang mga side effects sa pasyente nga mo tumar og kuan kanang Ventolin or Mo na akong salbutamol. na-feel dizziness, palpitation, kani muscle cramps, weakness, og nausea. Siya mao gid tanan, di ba? Mao ni severe tremors, dizziness, insomnia, seizure. Murag sayang yung panic ko ba na good, murag nag-anxiety. Anxiety. Sayang lang Duard kay usa ra imong giinom no. Marami sad kati. So gibasa naman ako kay nagduda jud ko ba gibasa na ko. Di mao. Ang kaning seizures maka-cause gani siya seizures mo kirig gyud ang pasyente ani niya. No kung sobraan na to. Patulon no, patulon. Di mo kirig nya. Ang kanang ang nausea, vomiting, dry mouth unya sa kasagaran yun chest pain. No, I don't know kung naka-experience ba ka ato chest pain, Duard. Wala man nun, palpitation ang heartbeat nimo kay maabot og up to 200 beats per minute. Nya mga weakness or kaya na kung wala kay potassium sa lawas kanang banana, di ba, kay source man ang potassium. Kung wala kay potassium magluya imong lawas. Maluya man ka. Maglupay-pay. So kibaw na ta karon nga ang kaniding salbutamol ang iyang receptor site ang tawagan niya nasa lungs, no? So importante gyud ang route niya, no, ang administration, kung oral ba, topical, kay kung topical di na pwede inumon. Yes. So para sa mga nananaw karon, ang atong gistoryaan usa ka senaryo nga nahitabo just recently ni Edward nga aksidente niya inom niya ang Ventolin. Okay? So sa hospital unsay among buhaton ana? So this is kuan gyud siya in emergency. Kung ma-overdose ka, what kibaw ingos Edward nganong paratman tuwaya na to glain. Tinuod anak ana. Lami lagi. Murag nilami man ana. So ang hitabo ana Edward, may mo siyang emergency. Unya kay na emergency man siya dadon sa ospital ana dayon. So supposedly katong mga inatong kuan Edward kay dadon ka sa ospital kay wa ta kibaw unsay may tama situation. So kanang ang buhaton na mo ana kay discontinue ang tanan nga tambal nga naay salbutamol sa kani nga pasyente. Unya mag-initiate din mi kay because of the knowledge nga ang mga nurse kay balo na sila nga atungod sa salbutamol ma-cause og kanang arrhythmias, tagkuan ni kanamo og kanang continuous cardiac monitoring tan-aw namo kung naabay katong QT prolongation.
O ningon si Suset, Mm. good morning. So good morning ta. Hi Suset, good morning Suset. Hello, O Hi, may Susie. Suset. pagtanaw. Mao ni inyong classmate din, no? Nga Hmm. beautician. Saan Beautician. na may bagong term sa beautician ron? Unsa man? Depende. Aesthetic, ano? Aesthetic. Oh, beauty, Aesthetic. Unya, esthetician. Sa to. aside ana, nana sila kuante, nana sila field of specialization. Pareha aning Hmm. pilok duard. Pareha aning Oh. ang tawag sa pilok duard kay lash tech. Oh, di ba? Tech. Katong Di. pilok nga, Technician, lash. may mga Mm. kuto. Oh, ana. Lash kay ka duard, Di, oy. curious ko ti pagpa-dental nimo tinaguan ka, nag-makeup ka, nag-lipstick. Oo, oy, wa sa ko nag lipstick. Napapas ang lipstick ti, oy. Ano pa? Pero nag-makeup ko tinya. Imagine ko sa akong self bangil ara di natug na ako maglingkod ta sa dental chair no, mangilad gyud manghihiwi. Mga kuan gyud ang naong duard. Luoy kay duard. Luoy kay tag naong duard. So sa mga nananaw pa nga atong giskutan karon ang kuan katong Kasi nasibyat. na mga nainom po datong viewers. So nakainom Kasi si Yeah, Edward gusto og basin. sila Ventolin. pa-share. Oo. Kung namoy na kuan diha na experience sad nga nainom. Aksidente nga Share nainom pod mo. isulti Oo. mi. Karon ang among isgutan kay na aksidente na inom ang Ventolin nga para unta na sa kanang nebulization. So nag-abot gyud dayon sa ospital Edward ang among og ate Hazel ang atong buhaton ana i-cardiac monitoring din na namo. So ingon si Suset magpa-lashes ba daw kuno mo. Ang among gusto Suset, ang gusto ni Ma'am Hazel kato kunong lashes nga na ilusa. Laan kay ka Edward. So Ano, uy, kanang Sa nari may pangutanan ni ibutan. Suset eh. mm, Suset, nakay kuan ay lalaki nga magpa-lash except sa bitaw. bayot na nga lalaki Na ba? jud. Na Oo, ba? Wa man siguro ayaw ng bayot kanang lalaki jud ba? Di wa ta kay bawdward basig di ang iyang Bitaw. lash kan classic naman gud daghang type sa lash duard na ay classical, na ay volume, mascara. Katong classic, Katong katong taas lang classic siguro, duard. pataas. Ang classic kay simple, ako ra gyud siya, simple lang gyud. Mura lang siya natural nga pilok pero taas ba. Murag mo, But ano ba kung lalaki, nanay ingon magpakilay ana. te? Murag mo, ano ba kung nanay magpakilay nga lalaki? Katay mo mga na. Oo. Ano Kaysa na, magpa-lash. Oo, kaysa magpa-lash. So, Simple ano eh. Sige. yeah, Nga, sa napaw nga sulti kate. imisit. Unya, Napaw tanaw na nga mo na ka, ang oy. napawong ko, gipagnon. Hala, oy, napaw ka te. Kabayad sa kurente. Na BSCBN man ko kanang kuan, tanaw na mo ang imuhang heart, itagdangan ka na mo leads. So, ano ko, ECG ko, na yun, no? ECG o cardiac monitor nga makita sa monitor gyud ang live nga kanang heartbeat, rhythm sa imong kasing rhythm gyud kanang tanaw na mo ang rhythm. Unya. Magana-ana. Nya kay ako straight. nya kay buutan man ko nga nurse. Tagaan ni ka og IV nga dagko nga dagom ang akong gamiton. Kitong dagko jud nga dagom nga 18. Para asa man ni Doms, ma-flash Age out. 18. Okay, For naman si tay mga Edward, mga emergency medications like mukirig nya ka, tagaan ka na mo diazepam. So mo na mong buhaton niya. Dagko gyud siya Edward, dagko gyud nga needle kay aron sigurado jud namo nga masud gyud tong tambal kay emergency basta emergency patak ni paspas kayo ang patak. So kay emergency man dagko gyud ni siya og kanang kuan dagom mo gyud na imong expectation di ka madto si ER nga mangayo gagmay nga dagom wala dagko gyud ni siya kay mo time magud imong kalaban ani no. Katawa si Susit uy kung naabay lalaki nga nagkuan nga nagtawag na lashes. Unya. Ako ba si Edward pa yung unang magpa-lash. Pwede na ko kilay te, akong kilay. Sige lang. Kilay ko na set, magpakilay siya. Nya. Kana kung bang kilay lalaki no. Sige. Kanang murag Japanese ba? Nya. Murag mangga. Nya kanang nung tanam si Edward nganong daggo kuno nga dagom atong itaod is because ang kaning gitawag og beta blocker Edward mao ni siya mura og kuan tambal nga atong ihatag nga pwede ma-decrease ang kanang makontrol ang tachycardia ba ang kanang pagpaspas sa kitik sa kasing okay kay aron ma-prevent ang more damage o kuan mao na tong gamiton tapos katong potassium magano manig potassium no kay usasad na ato na isgutan later on usasad na sa medical nga decision nga himuon sa doktor kung beneficial ba kay ang atong hibaw-an nga ang salbutamol ira man i-lock niya ang potassium within the cell mao na ang mag-hypo naara gyapon siya wa siya mawa niya so ang atong problema is ato bang supplementahan over na pud ka basin ma-over mo na decision sa doktor okay
Nya Tungkol sunod, sa ano diyan. mo na ni siya, Iron, step 3 na ni potassium. siya, oo. So, mo Ah, na nga kung kuan ka nga doktor, bag-o ka nga doktor nya kana aggressive man kay ng mga bagong doktor, hatag sila Mm. potassium. Diyan na din mo gawas ang nurses. Diyan na mo gawas ang mga nurses, Hyper. Edward, nga, "Uy, sa akong papa nagtan-aw karon si Gigi Kondihay, kumusta na?" Nya kanang kuan, diha na mo gawas ang nurse. Mingon ang nurse, "Dok, nganong tagaan man na nimo nga ang kuan, ang potassium level dili man jud kayo ubos ana." So ana diha na mi mo musod, mo interfere kay Pwede pa mag-intervene. okay kuan man mi, advocate man mi sa pasyente. O ana, Na di ba yung doktor? Paghilom, ako ang doktor. depende na ayaw sa pagbuot. asa ka nagtrabaho. Dahil nga na nga doktor. Sa ay si ate Makatingog ay kami no. makasulti, si ate makasulti ana pero dinhi Edward kay kuan man, Makatingog. dinhi kay ang kan amo ang care kay kuan man siya kanang murag kita tanan bitaw liable. I don't know ni Ma'am Hazel unsa experience Ma'am Hazel pero di lang kung comment kayo sa inyo kay kaugma. Wala pa subscriber pero Actually Duard diri sa amo po ang experience nako kay ang mga nurses diri Duard dili gani ingon pareha sa gawas ka assertive. Dili ba dili silang Kanang doms dili pod manggod mo ano gawas. ba? Ay, mali man na doc, Yeah, dili pod mo mo fight gyud ba ang ari Duard Murag kay submissive mag-agree lang, gyud me. submissive lang. Kami ang mga nurses Yes, diri kay do. mag-agad Yun mo bisag say order sa kabalo na ka nga doctor mali ana. iyang tinya kabalo ka nga mali iyang gi-administered. Yes, yes. Do. Adi okay. pwede naman sa Sakto yung kamo question pasyente. ana. Pero na Mm. special case Duard kana special area labi na sa OR kay ang OR diri Duard kay ang nurse gimanghawd. Oh. Ayo, Mahilom kay gyud sila ang doktor diha magdira. napita. Oo. Mahilom Sila gyud mo diha. mga tang-under Sila nga area. gihawd o ilang singkahan ng mga doktor sa OR. Ay mo ba? Nya, Mga isog yun sa OR. sa unang panahon ambot ka garanti na usab na baka. Oh, Nya, pero nindot man ni sa gawas Goodward kay sila mo coordinate ang doktor nila mas mukuan pa sa nurse. The nurse. Mas Oo. pangutanon pa gani ang nurse Duard ingnon pa nga sa oh idea. have you given the kuan ana na ba niya ang nurse din gawas Duard kay automatic na sila labi na ni Doms kay yaman kong suryaan katong ED pa siya nga automatic gani Duard inigabot sa doktor igo na lang siya mo assess mo ana na siya nga okay naman dahil mo ana ng doktor kay man nasibuhat naman sa Yeah. nurse. Nya, usahay ang mga sila mohatag na sila tambal nga ang usa ka tambal mo interfere sa usa ka tambal Edward. Pero way mosulti nimo ana. So as a nurse, ikaw jud ang mo decide ana nga dok, di ta pwede mohatag aning tambala dok kay mapuno ang Kana pasyente sa maglaban ba no? Maglaban ang mapuno ang tambal. pasyente sa so ayo ni idungan og order. Adto ni order nimo sa ini kahapon na nimo i-order. Ana mo nya. Dok toxic man ni dok niya tagaan nimo pasyente niya ang liver enzyme, ang liver kuan sa pasyente kay is a mess up. So anong tagaan man nimo dok may rason kay ikaw sad you have to know the reason kay experience sabihan na nimo inana mi niya na open communication niya mao ni At sa least kay dili sa open ang mga doktor dira. I think sa Dili ka Pilipinas na- pud na mga doktor pud nga ingon ana nga open Nama pud pa ba. yung Mm. pero na po Not all dili tanan. Pero Bitaw sa akong nahibawan nga mga doktor kay mga butan gid ako mga doktor nga nahibawan sa Pilipinas si Dr. Lee Sosa de IT. butan man to ti. Mabalaan man ni Lovely mga botan ng Bulampaw. doktor. Oh. Mabalaan ni mga botan doktor kay dagan kay ano. Ang kay pasyente. Nangay pasyente Duard. Ginapilahan ng kuan clinic. Imong ate te. Imo ba tong ate te? Manghod. Manghod ni kuan doktor mo ano man. te? Pedya kato namatay Duard. Namatay naman siya Duard. Pedya. Ay namatay. So sa Katong katong mga sige. katong naminaw karon bag-o atong gisgutan kay si Eduardo nakainom aksidente og kanang Ventolin. Niya atong gisgutan karon kung ang kanang Ventolin ba makamatay ba no? Ingon si Suset, taas kaayo respeto ang mga doktor sa nurses mas labing maayo kay dili nila gina-under ang mga nurses diha no. So dapat ingon ana man gyud set nga dili gyud wala gyud andiray kay kanang kuan man gud para nako tiha kung wala kay knowledge as a nurse niya wala kay knowledge kay wala kay power mo na gyud ang knowledge is power kay kung sige ang reality man gud sa Pilipinas no kay kung kung naagod kay position kanang nakapilit sa mong pangalan ba kay murag ano ka ay mano murag superior na ka ba no ay kanang ingon ana masad ang adin hinder dili di gini mo tawag og murag mo ato sa utok ba ang mga ano Kaila Duard kay di sila mo tawag Dr. Duard. Dr. Alice First name. gito First name Alice basis ra.
Uy, alis ka na. Oo, Yan na, kati alis ka kanang na. Ako pag dili magpatawag og sir or ano no. sa una Name bago Wala lang. pa na. ko sa una bago pa ko akong Dili address kay ni ma-issue Doctor. kung di mo siya tawag doctor Oo. or walay Address ni PhD yung faculty. name. Ikaw Edward, Doctor of Education man jud ka. Na estudyante tawgon kag Eduardo. Di ka malain. Ay maano gud ka pero sir okay lang Wa yung ka tingaw surname. dugayan, Edward. Oh. Dugayan, Edward na bago. Dugayan, Di mo Edward na mano ka bago. kay di mo Ah, mano ka kay baka manad. uncommon man gud siya tapos Dili murag kay, ang sir man gud sa ato naka-connect siya as respect. Kung tawagon kag sir gina-practice, murag mga nang respect ka. gina-practice. Oo. Oh nya. The same good sa imong mama nga tawagon mo pangalan masagpaan man ka. La, Masagpaan gyud. ingon si Kaya Sunset wala ma'am, kay respeto. ingon Sunset murag hilas na Sir Duarte. So, Gani. ang kuan manggod, ang kanang dinhi manggod, careful mi sa sir. Kay kana ding sir T is Mga a professor. title given to you by the king or queen of England. So kung tawgon na kag sir, meaning to say nakadawat na Wala, kaadtong og oy. itong King na prize. ka. O one King time, na king. kay Sir. gitawag nakita na ko akong maestro sa dinhi kay eskwela man ko dinhi no. Nakita na ko akong maestro. Nya akong ginako maestro, "Hi sir." Na-shock ang tanang mga tao gipangutana ang akong maestro kung na ba siya dedicated title. Diin siya title nga sir. Ingon ginaw sa maestro, ay lang ko tawag sir. Tawagan lang ko sa akong pangan. Motog diretso na lang akong tawag. So, Ipang royal mo gud na, sir, pang Roy madam. na siya sa Pilipinas kay I don't know, di na nagsugod ang tawag og sir og ma'am. Dito no, tanan sir. Tanan sir sir ma'am ma'am sir ana. So badayon Sige, to sa pero tong gisgutan. Gibada sa ti. ang estudyante ti di ko ganan mo tawag og miss. Ganahan ko ma'am Ganun gyud. miss man nga minyo naman ka. Wala, oy, lain kay ka Duarte. Ang among first year na mo Duarte mag-miss nila. Dili kay mag-miss nila sa instead of ma'am, mag-miss murag nindot pa paminaw ang ma'am oy kaysa miss, Mm, no? yes. Sige, dayon to Alright. te. So, padayon ta sa ato ang hilisgutanan, no? So, nakainom si Eduardo og Bentolin og makamatay ba mo ni pangutanan nato ron, no? So, step 4 nga among buhaton, umo na to Eduard gatong corrective nato Eduard kay nakahibaw man ta di ay nga pag inom sa Bentolin maka-cause man day siya og malak ang Weakness, potassium o malak kay Mm. ma-weakness kay malak ang potassium inside the cell niya wala na yung potassium outside. So, mo na ang problema nato karon kung aggressive treatment ba nato or kanang cautious supplementation. So, Ala, tama gyud na sa dum sa bagay katong after good nako sa incident nako. Di ba nabasa na ko nga hypokalemia. So nano ako wala mubaba akong calcium. So nangita potassium. ko og saging. Mm. Kaon kay og saging para ma-maintain akong ano. Di ko Yeah. siya advisable no nga first aid jud Gamay ba. lang. Oh, gamay lang. Gamay Kay, lang. kay ang may tabuan na. Mahimot mo ko ni mo Eduardo eh. Gani kay paranoid jud ka te ko kana ikaw na gud dito. Wow gyud. Nya kanang Paranoid ka. kanang mukuan gyud siya. Mo taingon di si Suset, mag-enjoy jud ko maminaw sa inyong tulo when man mo manglaag diri sa Davao. Soon Suset, hibaw-on ka na mo. Inig presidente na si Sara Duterte set. Oh, mga anak mi. Nya kanang Mag-rally padayon. ay So, mga dilawan pero kauban. May dilawan. Uy, pink. Uy. Pink ni oy, kakang pink. Pink yan, Yeah. mag-unite naman pag mag-red. So, Ah, may mo naming watermelon aning laki. Para mag-purple. So, mao na siya Sige, Dward. uy. Dangerous kay na siya kung imong i-supplement og aggressively ang potassium kay mo taas man imong potassium, mag-shoot sa imong potassium, makuan ka. Kung ma-overshoot, unsay mga problema? Mag-hyper Matiuro. pod ka. Matiuro ka. matiulo ka oy. Kanang kuan Kuya, Dward, buday ang mo. potassium Dward is used for lethal injection. Ay, mo ba? Oh, mo stop man na ang imuhang heart Ang kung puno heartbeat ka sa potassium. Usa na sa mga gigamit ang potassium. Manang careful kami anang penalty na to. careful kami aning mga nurses kay kaning potassium ang color ani niya kay murag tubig. Yeah. Yeah, dums ka nang kung sa toxicity, Ay, nisulti na sa makita to. na siya. Nisulti na sa to. Uy, makita na siya sa kuan Asa like nisulti medical sa te? ano. Oh, Makita na siya sa autopsy. Kay uban murag mao na panggamiton Sa dugo. to. makita sa dugo nga naay taas nga potassium level. Ingon si Suset, klaro nakaayo ato ang presidente oy. Bitaw, kinahanglan mo butar gyud og tarong ani Suset kay dito mo butar og tarong ani unsa na sa taan ni. Sige padayon ta. Kuan siya Taman. te, sa kanang potassium ti ba, are there any cases ba nga if dili ma-treat ang imuhang hypokalemia kay di na gyud maulian ang imuhang ka weakness?
Ti, kung Oh, Is anti there a dapat possibility? mabalik siya. kanang Kanang may nana ba? kanang complicated kay na siya nga kind of treatment kay Mabalik dili siya dapat naaman na yung mga kuanti, naaman na yung mga kana bitawng concentration ang potassium na ay kanang Mm. mga different concentration ti. So Ah. O ila oh, man sad nang ikuan di ba ti ilahang mm, unsay tawag ana ti kanang ilang i-taper. oh, I-taper nila ang oh, pagkata. diha na Yan na naman nam. diha na nimo makita ang kuan sa doktor, ang kanang tawag ana ti, di mo makita ang art sa doktor in Ang treating, knowledge. in using medicine to cure their patient. Unya asa musod ang nurse? Ang nurse musod ari na sa kanang monitoring nga Mm. nag-infuse ta og potassium, magtan-aw mi sa dugo. So tan-aw na mo sa dugo nga wala man nitubo. Mingon din mi sa dok, Mm. in the past few hours wala nagtaas Wala ang ni iyong potassium. Oh, potassium. sa may imong desisyon dok, mingon yung doktor, ikuha na to, increase na to or Increase, ilisan na to, increase. Oo. ilisan na to concentration ana nya. Kami sad magtan-aw mi sa dugo, magtan-aw mi sa pasyente, magtan-aw sa ECG, amo nang ikuha Lord. Mahatag ikaw may mato og Mga data sa doktor mga Lord. observation, oo. Oo, ana dok, Kay mo kuha na dok. update. Oh, ni normal na ang potassium dok. Stop na ni nato dok or pahinayan nato dok Kabalik. ana. So ingana na ang decision Wala making. kung nurse day ka ba dili ka magtanga-tanga day no way no mapatay mong Dili pasyente. gyud Edward. Mo na Na-realize Edward, ni mo ikaw Lord. Edward, dili ka pwede Nag-duty Edward manars. cellphone sige kag scroll patay mong Edward, dili pasyente. lagi pwede manars ka Edward kay wa ka nagbasa ni inom kag tissue. Pwede mag-nars. Gani Diyos ko. So Basig pataka lag inject ba sa patient nya mali ang na-inject. mo na Edward nga dili ka blame kanang ubang mga pasyente mingon gyud sila nga unsam ka nga nurse, experienced nurse ka inana. Bitaw no. Kan makalagod dons kana kung mag-inject niya mali ang pag-inject. Uy, ay inject ka na mag sa IV. dextrose ba? Oo, Oh, niya balik-balik. Huy, lisod ka na Edward. Dili na Edward, Alis uy, dili mo na one shoot lang Dikat Edward. nahitabo na sa akong Edward. baby dati. Uy, Ay, gipa kana, hospital Lord. na mo kay na dehydrate mga 6 months. Lisod ka na Hala, Edward. gi-inject naabot sa Lisod kay tiil. nang ugat. Mo lisod kay na Edward. Oo, sa Bata. bata daw. Kay lisod ba ka Edward kayo. ang na dugay na akong trabaho sa ED niya ang akong na insertan og IV ang pinakabata is 1 year old ang pinakabata mo di ko wala ko nakatry og Kanang bata 6 nga months infant. ko. Oh, Oo, kay nga 6 Edward months. lisod kina kinahanglan nag-trained eyes mo na nga Kaya, mag-insert nag- ka Bisa ko ganhag nagkuha pedya. gid mi Di ko katong ganhag ano. pedya te. Nagkuha mi ka ng doktor nga expert gyud siya ato nga ano. Siya ray naka Tusok. successful Oo niya. tusok. Oo. especially kung Doctor dehydrated jud. na. Especially kung dehydrated na kay mo collapse naman Kay imuhang ni kuan. collapse na ang Ah. ihang mga vein. Nya kanang mao na di ko ginahan og bata nga IV-han kay Lisod no, mad- lisod madlo eh. ko. So mao na sa atong Lisod correction sa siya. atong potassium, careful pud ang mga doktor ani na kung coordinated na ni nga effort apil ang mga nurse monitoring nya ikaupat na to ana is supportive care ang imuhang neurological di ba kun nimo nga side effect mo kirig ka kung overdose sa salbutamol. Tremors, mukurog-kurog. Kanang sa in context sa kanang sa matong naminaw karon, pwede salbutamol pud nga kanang naa sa syrup. Pwede pud na siya. Pwede Kung po ilan na. ang laklakon, especially mga bata, kung laklakon na mukirig yun ang bata na. So Okay na kay ubanti. Nay ubanti nga kanang galagot gi sila silang ubo. Nagadali sila Ano, Oo, nga. gani no. Kali ilang maayo ilang ubo ba mo na ilang laklakon. Nakoy na ilan ana da. Wa man na unsa. pero lahi sa to iyahati kay murag kato mo siguro katong naay kudin nga kuan nga anaon Dili to sa albury. albury. So ang severe ang kani siya ang pasyente nato ani kung overdose na sila i-treat nato ang ilahang severe agitation like kay Eduardo ningon siya nga anxious siya. So i-treat to na mo katulgo na lang kanamo Eduardo nya. Kung imong seizures tagaan ka namo og diazepam og lorazepam aron makalma ka unya kanang nya kay kung ang pasyente man gud dili siya kalmati masige siya kanang restless mo taas mo gud ang metabolic demand nya kainomdom mo nga kung imno nimo ang salbutamol ang mahitabo mato siya sa bloodstream causing problems sa imong vital organs especially sa imong metabolic organs mo na mag-lactic acidosis ka sa katong mga naminaw nga mga doctor og nurses sabot sila ana nya kung imo pa gyud ang adan sa ang lactic sa mo taas na imong lactic acid level sa blood mo na mag-nausea ka high blood sugar no high blood sugar mo na nga magkuan jud ka magkabuang gid ang imuhang tibuok system ani unya
mo ni sugar nimo motaas unya ang we use IV here fluids to assist in correcting metabolic balance. Mm. So art sad na sad unsa nga gamiton nato nga kanang kuan kanang IV kay na may IV nga mga na may mga IV fluids nga lactic kuan ana lain man na siya na sugar na Oh. white sugar. So art sad na siya nga paggamit niya. Ang nurses ana role is to make sure that ang gi-order sa doktor is appropriate sa kato nga pasyente kay Sa Patient. need niya. Oh. So ang step Ay, kay pagkabalo nako pareho lang na tanan ano dextrose. dili door nilain na sila. Nilain na sila na sugar, na white sugar, na dako og molecule, na gamay og molecule, na ay para sa dehydration, na ay para sa kuwang og lactic acid, na daghan na siya kuan. Iba gyud siya no. Mao Di ka na lain-lain magbasa-basa. Duard. Kabantay ka sa label Duard na pink, na blue, na Oo, green. oo. Green. Mao na Nya, lain-lain na siya. daghan og dextrose ibutang sa imo ana. Nya kumutry sa kag inom ana Edward, lahi na sa nang problema. Ato ang utukion sa sunod iba nga na po na sunod na to nga video. Nya Ti mao na ang ni manok ti. Mm. Ti ang manok. ano man. si manok. Chicken ang manok. Di ba? Oh. Na may uban ana Ay. Duard nga i-inject na sa manok. Growth hormone para manam. Dili, kanang dextrose kay kinumdum ko kana sa ospital. Mo uli ng pasyente niya napainhabilin nga kuan, napainhabilin niyang dextrose. Yung iya kung inon ma'am, ako ning dadon Unsa ma'am. effect ana sa manok? O Kuan, gani, di man sa ang ako i-inject sa mo- manok. Mo revitalize ang manok kay naa man na siya electrolytes. Lagsik lagsik. sa lagsik balik. Ipainom ba te or ipa-inject? Ipainom tino or inject? Kalimot ko. Ang uban ipainom ra man Kasi- nila ti. Basta ilang dadon Duard. Ang ako sang nahibaw-an ana ti sa una ti na ako'y kay nailhan nga nurse nga nagtrabaho sa usa ka hospital. Dili ko consulting sa Pilipinas ba or dire. Mangawat siya og dili lang siya dili tayo mangawat, manguha siya og kanang IV. Kaya. Kaon niya. Ibubo niya siyang mga tanom. Kay labong kay ang tanom. Di man matay ang Uy. tanuman. Oy si Patrick Reggie nagtan-aw. Hi Patrick. Hi, pa. Balik niya ta diri Pat. Balik niya ta diri sa Kisaw TV Pat. So kani di ay Edward. Dayon ti. Kuan ni si Patrick Duard kanang nurse ni siya, graduate na mo sa CNU pero karon naa na siya sa ganito niyang kuante. Yang O sige to Patrick, nakalimot na ni Pat. Asa dili na siya sa tourism. partnership tourism partnership with TESDAD siya Duard. Sila may Yes. tig-evaluate. Sila tig-assess, assessor sila. Kuan ni. Sige. Nakaipa. Sa insito. Kana Duard. Siya Sila mo mo ato sa school sa mga Mm. assessor kuan kanang schools. Sila naghimo Spec. guidelines Edward. Nang guidelines Siya ana naghimo Mura sa sila kanang mga kuan. murag arkwate sa ched margana. Siya may usa siya. Tapos nagkuan ra ba ko nagtan-aw ra ba ko ani sa kuanti nagtan-aw ko ani sa ilahang kuanti iyahang tawag ana profile nagpalami man ni siyang lawas ti. Oh. Marites kay. Lagi pangandaman. Basig na ka na siya dextrose. Patrick kanang kuan kay Patrick kanang Marites kay mi Patrick ingos Patrick ay naami silingan sa una pag inom nila ang manok pangsabong og dextrose kay mahimsog daw. Naa daw to kausa nangawat siya og kalawat sad para para blessed by the Holy Spirit niya ipasabong dayon na unsa. Painon na sad og kanang kuan ostiya. Ingon si Patrick, hello everyone. Ingon si Patrick, huy, gibadlong taniya ti kay ato nanguan man ta tinang Nabisto imong gibisto ti uy. gibisto man sa kahanginan nga. Ito Patrick, kuha na ka Patrick kanang ni-improve gid ang imuhang panglawas Patrick. Nindot na tan-awon Patrick no? Wala lagi Kuan stop mo ko gining siya, Duard. minuti ba? Dili chabihon pag Duard pag guest niya namo kay nag-guest man na namo siya. Chabihon siya Duard niya karon nagpakuan naman siya Duard. Alam Oy sa lawas. kanang chabiyon ba kay magulang na sa pangito. Buang mis. Unsa? Magbuwang rasa. Ay sorry. Panambok? Kung chabi gyud day, kung pagit gyud day. Mura gatong atong Walay gisgot pangit Oy, lang chabiyon. kanang Karon lain kay- ang gwapahon. Lain na yung kagwapahon. Kung Karon gapon maguwang na sa pangit. solid kay nang si Patrick solid nakita ko sa kuan kay magawas man siya sa akong kuante akong mga Bodybuilder na siya, Actually, bodybuilder. Consistent man Yung gud James na iyang consistent gym tayo. te, consistent iyang Uy, gym. naglibak na mo, balik siya. Happy sad siya te kay sige siya travel. Patrick, mag-istorya niya taan na imuhang journey sa gym Patrick aron makahibaw sa dong uban kung unsaon Patrick ug unsaon sad pag Oh, Kuan? base gusto niya Daot. Kaya na si Domino ay Tutuluan nag-gym ka ba, na no? siya. awra gud ni si Exercise. Patrick ingas Patrick diba? Moinom kuno siya og
moinom ko dextrose sad Dextrose? para mahimos mo. So Parating padayon na, no? so Sige o na, para asa na na siya tate? sa padayon tong istorya. So ang katong imong giinom Duard, Pregnancy. kuyaw to siya sad mainom sa pasyente nga mapdos. Pregnant. Kay maka Ano man? kay sa pagtuon sa mga ilaga makamatay siya sa fetus. Dili man Yeah. ilaga ang tao. Oh, i-test mo Mo na man sa ay ilaga Duard. testingan, Duard. May testingan. So kay ano kung- siya, teratogenic. Nya. Mag- Pwede ano sa sa daw birth. maka-interfere sa uterine contractility during labor niya. Human kay Mm. na siya fetal risk, no? Nya. Human sa mga bata sad kaning tambal na to nga Pedya. salbutamol Duard ipalayo din sa mga bata kay Go. ngano although ipatuman ni sa mga bata on kanang sakto gyud nga dosage kay can cause siya nga maka-cause siya mga erythema multiforme or Stevens Johnson syndrome. Did ko makalimot ani niya nga kuha ni siya Ano autoimmune mangitom tino? autoimmune Ano mangitom? sa panit, no? Inana. Alright, happy na tamahuman, no? So mao na to ato ang summary. Ato nang i-summarize nato ang mekanismo kay loss of beta 2 sensitivity, nya mo na ma-absorb sa lawas madawat ng mga organs, mag-ship ang potassium unya ang Mag-trap presentation sila. nato ay kanang sa kasing-kasing palpitation. So mainom data og kung inyo nang imnon ang salbutamol nga para sa inhalation kay magkuan yun mo, mag-tremors yun mo, magsakit inyong dughan niya. Magkurog hypokalemia, anxiety pod mo. Nya, awan ni siya medical emergency at moadto gyud sa hospital ani kay ato ni siyang tan-awon, no? Kanang nya ang management nato ani, i-stop na to ang drug, i-monitor na to ang ECG, ang potassium og ang kuan, mga benzos para sa pagkirig naman lang atong kuan. Unya, mo na ni dili na ta sa nursing nato nga. So, bisan ka ng mga over the counter sa nga prescription dums kung sobra-sobra pod ano pa siya na makadaot pod siya. Yes, that's true. So sa nursing pod Duard o sa medicine na pod mi mga ginigitawag og the 5 rights of medication administration. So ang uban ani naabot na ni seg na po, ang uban naabot nag 3C, naabot na og 15. 15 so ato lima lang kay daghan man tag naminaw nga walay background sa medicine, no? So sa kaso ni Eduardo daghan na violate sa R, mga R. So ang right sa to ang natong number 1 ti kay unsa gay nati na perminti gyud nimo balik-balikon og kuante itudlo sa mga estudyante. Always patients right patient. Yeah, right. Patient. Ano man. Mangutana gyud sa name, ana-ana. Unsay nga naman Duard. Bitaw ka na magpalaptis gyud okay mauta na sila. Pwede balik. Ano sir pangalan? Ngano man ngano ana. Alam mo Duard, uy, basig lain ilang gi kuha og dugo. Basig mauta na sila unsay mong birthday. Oh, dapat lang. Ila man ang i-jive sa ilang record Duard kanang imong anang nabi na sila papel pod gibit-bit. Ilang tan-awon mo i-compare nila ba nama yung incidents nga maingon ana gud nga kuan di bati nga masayop. Masayop Duard. Verification na. Verification method. Murag ma-exchange ang result ba no? Oh, usapod na. Nya basig ang iyang gipaato yang kaluha baron. Dili siya. Kung kanang di na ka-istorya ang pasyente. Ito kay Duard. Kung dili ka istorya Duard, sa iyang bracelet. May Bracelet. bracelet. May bracelet ni pangalan sa bracelet. Ana. Duard ka nang ang pasabot niya di ka nang mga emergency. Dugo, diba? Oo. Yeah. Kung di kasulti kinahanglan na ikuyog. Unya ti, ang usay kaduha na to nga right ti. Right drug. So si Edward, mao na to siya no, wa niya gi-check. Wa niya double check ang name and label sa drug. So usa sa di nga nasukwahi niya. Ang katong number 1, right patient kay sakto siya, sakto si Edward kay siya maunta to ang moinom sa tambal, di ba? Pero sa right drug sayop siya kay di man ma-open check niya. Yung pagkainom. Ti kanang kasway kuan na sa una ti, kanang pareho kaso sa kang Edward sa tinga. Kuan ti ba kanang nag eye drops sa to ihati, eye drops. Eye drops di ba? So nangukay siya sa iyang kuan kanang likod sa tambal pag ukay niya nakita siya parehagnaong sa iyang eye drops. So gibuhat niya gikuha og iyang gi ana susti. Kuan man di ay ti kanang may tiban man di ay. Huy. Ha? May tiban. Di na himo pilit ang mata. Di ka buka ang mata. Kadlawng dako di ka buka ang mata. So Pag mo nagana nabuka rate.
ambot gipadaman namo og kanang kuan kanang ER? emergency room kanang sa Kapag emergency room sa Sa operating. ED? Operating. gapirahan jud. So kapag ingana no kapag ingana ba di jud ka mano nga pareho og itsura, pareho og nawong no, di jud ka mosalig ana. Dapat mabasa Di jud nimo jud. ang label. Nya Wag na akong lesson kuan learned po thing na. ano te. 1 Kuan sa million Duard, lesson. dapat sa Duard nga imong mga medicine Duard ibutang gyud imong medicine cabinet or anything nga naaman container nga naaman. tanan gyud medicine naa dinha. Mao Nya sad na ti. siya usa ka Nya ti kuan. paminaw ti okay ra ba ti nga miinom tagtambal ti nga ato lang bana-banaon? Oh, mao na Uy siya no kanang Duard kung dili ta tabletas magbana-bana. nga tunga-tungaon kay nagtipid pwede ra na. Kaning Dili. tungaon sa nako kay para ugman ako Dili mainom. Duard naaman sa medicine Duard like for example kanang atorvastatin naaman na siya ang gikuan sa doktor nimo kay kuan ra ka milligrams niya naa baroy kanang kuan nga Like 10 20, 10, 10 20. oh. milligrams niya 5 ra ipainom nimo pwede na imo tungaon Tungaon. basta lang nga tuman nimo ang Wala ra na 5 siya effect. okay ra na Basig siya dili pero even ang Picas 4 ang isa kay 6. di Kuan mao na Tunga na ba? siya kuan unsay nga ana ti tablet Score, something na score. na siya tablet katong Ang para linya ba? putol. May linya Duard ba? Oh nailinya mo na nailinya Duard Mo din Ang yung uban. linyang uban no. mo na Right purpose ana dose. niya Right dose yun na, dili ta magbana-bana. Nya kanim giingon Matay Duard nga mo basin ingon. natipak gamay. Oo, Nangutana oo, na ko ana Duard, nangutana na ko ana sa mga pharmacologist ningon sila nga ang kanang tipak nga gamay kay kuan na siya dili na siya Okay. meaningful sa kanang Dili kuan. Murag give and dili take na siya. issue. Murag Dili give siya and issue, take. te. Dili siya issue. Dili na ka mamatay kung nakuangan na kag tipak. Mo na Pero giingon katong sa imong ingon Duard, katong imong ingon Duard nga unsa to katong magtipid siya mo na tunga-tungaon na Oo, dili na effective. oo. Dili na effective Duard. especially antibiotics. Especially Oo. antibiotics kinahanglan gyud na siya tunga-tungaon kay kung sa Ang gisus sa kana doktor pa. mo gini. Kana pang May antibiotic course ba gid ti siya, ba na? course. Nadyo ko na ilhan na daghan or daghan kasagaran gyud ti basta antibiotic no basta or any medication like for example sa tambal sa ubo kung maayo na Duard kay dili lang undangan. Dapat Iwasan 7 ang days antibiotic or like lagi mao 14 gani. days. 7. na. Usually 7 7 na days. siya. Pero 7 ang kuan. makit-an nimo ang effect sa drug sa ika-third day. Ini ka-third day, Mauna mawagtang na ang diha, mga maundang mawagtang na. Diha na ka maundang niya. Mao na mao na kasagaran maundang. sayop kay ang kagaw na wag na matay na Maging resistant Oo. na. Yaman So na imong kuan ra resistant. kuan ra ka na Duard gigitik ra ka sa kagaw kung imo na undangon. Mao na siya ang sa Kaya right dose. naka-try pod biya ko kanang inom og antibiotic no kanang mga high dosage kimuro kag mabungol. Yes, Oo. sakto. Ang side effect High ana niya kay dosage. gitawag na to ototoxicity. Nga mo ring ang imuhang Oo, gipagka na sa moring protein. Mo ring Kabayan. imong dunggan. Oo. Ang pagting. Sige padayon tayo Ang sa sunod sige eh. Right route. So mao na ni siya Duard no Yan, imbis oo. kuan, imbis Kung inhalation, inhaler, imo na oral. inhaler, Imo na i-inhale oral. Kuan man gilaklak man. Dilaklak mo Ilaklak na Edward mali kay ang bitaw kay administration. ngano pareha man sad gyud siya container tino sa kuan or si Oo, Flora. gani. Pareha sad siya. Ingon Mo si Reggie nga Patrick ingon siya nga throw gyud na Miss Hazel ingon nag-message siya nimo ti ha. Miss okay ra na. ingon si Feeling Eduardo gwapa ko ng miss. minyo na daw ni siya nung miss ko no. Mga saba gid ko sa akong mga paryente kung undangon nila ang antibiotic kung maayo na sila. Yeah. Kung Usually mo ka third ginay- day na mga kuan. mao ginay practice diri sa Pilipinas te. Oo. Sa imong mga Labi na ka ng- undang na ay. Labi na kanang dili good kanang buo ilang paliton nga for 7 days, di ba? Ang uban Oh, kitingi mauna. palit. Mao na Eduard nga nalipay ra pud ko pero naami butika diri Marites sad. Nami Sige. butika diri Eduard nga mo daw musugot ra sila Eduard nga walay resita. Walay resita. Uy. Pero ang condition te dapat paliton nimo ang whole kuan good for 7 days gyud. Like for example, mo palit kag antibiotic no, mo palit ka niya wa kay resita Eduard. Ingnon kaniya nga ma'am di ra ba mi mo hatag og tulo ra ka book dapat paliton nimo ang 21 days. Tanan jud. Di ba? Ang Which is uban dili pod nga dapat ang uban nga na-resita. pharmacy, ang uban nga pharmacy kay mo allow sila pero isulat nila sa gilid pila ang kulang. Minus. Kung Kung naay resita, ang kato man ang Naay walay resita. resita Eduard. Kuya sa bawal tanan, gyud di ang ba? pag walay resita. Uy. Hadlok sa taan Di na. pag- Kinahanglan Di tanaw pag primero te
Ti pag primero ti kay ngari kuan kayo diri kanang kuan kay diri ba alert kay sila, Mm. cautious kay sila ang mga butika diri oy naa may usa Duard nga nilaylo man sa iyang patakaran ay mosugot naman lagway Siyempre resita. kay salesman, no? Maka-sales sila dako. Nya illegal man na. Oo. Daghan kayong tao, taas kay linya Duard nga Ground mga na makulong biya sila, no? Yes. dili kay ngano Duard Mapasarado. naman ko na gitawag na tong kanang mga culture dili sa tingay culture no kanang batasan na gani sa Pinoy ganiti nga for example ako usabi Mm. ako na mo akon jud ko like for example akong ako no giubo Mm. nya ang iresita sa Laklakon doktor na yun. mauni di mo ni resita sa doktor Duard ikaw man Duard ako nang timan-an Duard sunod niyang ubo Baliton na Duard lang dili niya. na ko matong doktor Duard oy magpalit na lang ko ako na Ana mo magdoktor gud miti. doktor Ano di may ba kanang di ba napay oh mga sobrang nga tambal, dili na ka oh, patid di mao na siya ang nangadto sa butika te nga namalit atong butika nga di mga resita mao na to sila. Usa Pero man ko atong Pakadala sila. ato yung encourage nga kung naa kay gipamati and you need antibiotic treatment kinahanglan jud ka nga mobisita sa doktor dili pwede Oo. nga yeah, dili gid because nga ikaw ra magbuot og kanang sige na sige nang antibiotic sa Pilipinas ti nga kung natay sakit sa ngipon atong dukdukon niya ibudbud sa sabaw. Penicillin. Wala. amoxicillin Amoxicillin. pod. Penicillin nawala naman to, gi-stop Dili na. nahibong ko amox na sa Duard amoxicillin. Ni among helper diri sa balay tiba. Hmm. Ang siya nga. Sus na, kuan gyud ang tambal sa ang samad sa among silingan na ayaw gyud. Kung nga naman nang giunsa man nimo, halati iya din gihunaran. Gihunaran yag amoxicillin Duard. Lo. Unsa man gyud na Napod koy ikaw ti napod koy pharma man gyud ka na-observe. ti maayo te. Uy, Kuan. napod koy na-observe ba kanang mga sari-sari store nga gagmay niya. Nay mag-deliver sila og mga tambal. Ano niya mga Kasi over the Basta counter mga- ay. ano good. Kasi mga kuan na Di Duard na ay para paracetamol. antibiotic. Wait, so kaniha mo ni akong lesson learned sa kanang mga inaana mo inom og antibiotics bisan asa lang mo malit ha. Doon ako'y pasyente sa una nga sa kuan naman ta sige. Doon ako'y pasyente sa una nga gikan siya niadto siya China. Pag adto niya China ni pag uman dito ni naay tindahan naay murag tindahan dito nya nipalit siya og antibiotics kay nakuha na siya giubo so nipalit siya palit niya walay resita palit siya Mm. pag palit niya later on wala pa yung mga duha ka adlaw nakita niya yung panit kay nipuwa ba that's just doktor nga nipuwa man ko siya are you Side allergic to effect. something allergic to something di wala mo kay allergy. So to make this the story short, na hospital gud siya. Unya pag hospital niya, wala sila kahibalo didto sa China kung naunsa ang pasyente kay puwa gid kaayo ang pasyente. Unya hinahinay og ka-degrade ang iyang vision, nabuta gid siya. Unya didto gikuan siya gi-examine kay wa man gid sila kahibaw unsa gi-examine niya mao to nga nahuman na sila examine didto. Gipadanas Canada kay Canadian man to siya. So pag abot na sa Canada, mao to iyang lesson learned nga ang nahibawan ka nag-examine ang dugo sa tanan nahibawan din nga ang kato dieng giinom niya is a counterfeit medication, meaning to say Peke. na medication ang iyang natumar niya mao to nabuta siya nadaot pa iyang panit niya porcelana pa og panit so nadaot yun mo na nga dangers ana nung palakas tindahan. Speaking of that yun mga tambal-tambal napod ba yagi na pamaligya sa palengke sa merkado kada kung tambal nga pampatambok daw ana pampatambok or papadaot naay ka na pampataba mainom daw ka ato nya payat ka manambok ka mao ba manambok ka or manghupong ka siguro okay kay naarba ko inhibaw na atong nagtudlo pa ko og pharmacology nga naay baligya nga tambal nga pampatambok pero di ay to ang kuan di ay mga kakisaw ang ihang content kay anti-diuretic siya. So dili ka makaihi. So ang imong fluids mo stay sa imong lawas niya. Ang kuyaw ang side effect ana kay takihon kas kasing-kasing, malumos ka in short, malumos ka sa imong kagalingon nga tubig. So careful mo ana kay nakita na ko ana nakakuha na ko ana. Mo na lesson learned nga right route, right time, sakto nga oras niya, sakto nga medication. Mo gini 5 ka mga foundation sa kuan, 5 ka foundation sa pag-inom sa inyong tambal. Nunaon din ninyo ng 5R. Mo na nga dito ang patak og palit sa bisan asa, no? Yes. Mo na siya. Dapat may FDA approved good, no? Na-check yun siya ba? Yes. So manasa. Igking mo ko sa kung naong. Uy, unsa man ni? Hadlok ka ti. So, Observe ko na inom gra tay. wala pa Duard. Di man kay klaro akong naong.
mo na Mm. effect sa mga collagen. Ang collagen ti kay legit gid na jet eh. Legit yun ang Uy, ay, collagen. ako nabasa tiba, ang Unsa collagen daw naman sad? pag inom mo daw nimo orally, wa daw siya Mhm. effect kay madaot daw siya sa gastric acid. Mo na Tinuod. nga high Mhm. doses siya, Edward. Mo nang high doses siya. O na Ah. nga, ang imong collagen tumaron buntag udto hapon in high doses like tag 2 tablets per tumar. Kay Wala man siya Mao madaot na. effect na. pag high dose. So Kay ikaw, Duard, wala ang na effect nimo, Duard, kay isa ra man imong giinom. Kung magpa-inject na lang ka like gluta with collagen, wala ka Ano ka-tryan ako man ate? jud, uy, ako man jud imo ingnon nga gwapa naman kay ko. Ay, ingon si di Dili ba man ikaw siya wala nako ka-try ni ana? ingon si Patrick, ingon si Patrick. Ay wala, Nice ang wala. topic ko no. Brings me back to pharma days in CNU. Na grabe atong pharma Patrick sa una Di Patrick ba? no. Ay lang isguti gatong part nga dili kaayo nindo Patrick. Pero para na ako Atong nag-enjoy ganun. nag-enjoy jud ko sa ako ang pagtudlo og pharmacology sa pharmacology sa Cebu Normal University kay kanang sa una gud ana ako'y kuan mga lisod ang mga tambal pero nindot man di ko makasabot na bitaw ka sa Mm. action sa mga tambal nindot Hardcore kaayo. mo ba yan ang mga subject pang memorize nimo tanan ang Ay, kuan. maunay mga Mm. kuan, Baga ka nila mga libro, maunay subject nga daghang mga kuan mga mga bagsak. ano mao Ito na Kung kailangan sila mag-teach libro ka, gyud doms. Kasi kaya itong author ng libro nga baga kayo nga daghan mi memorize nga gyud nila. sa CNU Edward daghan. dili mi pwede og usa ra ka libro. Ang among Daghan minimum mo tulo. gani Tulo na ang mga minimum. reference. Inana ang kung sa CNU, inana ang kanang masakpan ka Edward nga teacher ka niya. Nagamit ra kag usa ka textbook. Dako kayong issue tino. Matatawag ka. Issue na ka. Dako kayong Issue issue na. ipatawag kain ka, Duard. Kana Duard, kasagarang mag-teach anang pharma Duard kay pwede na gyud na sila mag-medicine. Mga So si Domino, Okay, pwede na gyud familiar na siya naman ka. doktor. Kay familiar naman sa tambal. Familiar man ka Edward niya. May nakasa pwede na mo style. mag-data. Pwede na na siya. Resita man ay. Unya Mga Edward, resita naman na siya din. unsa may ato Unsa ang naman ka, lessons Edward? learned. Uy yun naingon si Patrick. Yes, daghan gyud mga bagsak mao na. May gani sa Wala una, man. wa mabagsak sa Ala. pharmacology. Hardcore na Wala eh, pa may hardcore yung pharmacology sa subject. una. Wala may Patrick, pharmacology ayun sa lag una. ay nalagi may pahinumdumi Patrick anang mga mahagbong Patrick. Oy, Ay, Patrick, kay makonsensya ta na, Patrick. naay makonsensya Patrick. Okay, so Duard, unsa may imong na lesson learned Duard? Uy, kay ikaw ra ba to'y hapit mamatay? Grabe ba, pinumatay oy. Mm. Kuan ka Duard, ng wala lesson gyud learned. kinausap, Asa Duard. gyud. Duard, Always di ba ano Duard, basta ha. hapit Duard, di ba basta hapit na ta mamatay, magbag-o na ta, mabuutan, mao lang Uy, gyapon pag ka sure Duard. na Sige, layo, pangaway na simbako. ako. Uy, Dugay pa. sige gyud ko ka Oh, di ba? pangaway na ako te. Sige Duard, unsa imong na lesson Okay. learned Duard? Kuan, always check and read the label. Basahon jud siya tanan-tanan bago ipasalag sa baba. Kay once na sa mong baba ti lisod na kaya na sa iluwa o sa Uy. mo na. Giingnan lagi ti Edward nga katong among pasyente nga butangan og sa tawag ana ti? May Ay, tiban. may tiba. May tiba ng Wala pa mata. rin may tiban. Kay Uloy imagine ako ka nag-uulti. ang duha Ako gyud ka mata nag-uul. ang gibuta. Sa first mata maka-feel naman ka nang haplos, di ba? Marig pare-pareho magunsudlan na gud no ang Mm. eye drops ug may Correct. tiban. Kaya imagine ko sa akong pilok Pero te. wala siya Imagine naka-feel ko sa nga akong murag pilok. kuan sticky. Ang kay ngayahang kako ka nang tambal nga niyo polisporente sa mata. Nga kuan nga kanang murag bitawag sana, murag cream ba? Ay mo. Oh, sa man. Cream, Okay, kanang- just po rin. sa mata, Sa para sa bata. mata. Kay Mm. liquid mo gud ang eye drops yun. Naamo sige ka ng mga inanan. Uy, Mao na ala. siya part. Naara ba say cream te nga pare-pare na Mao tabi na. may tiban nga murag cream. Cream, mo gid akong giingon. Ingon si Patrick, I love you all. Ingon siya. Ingon si Mimi sa Banyeko, no? Ayay, murag nay ka familiar ani Edward. No, Edward, ngano man Oy, Edward, tumino. namuha na kay Edward. Shout out ko no Namuha na ingon si gid ka, Mimi Edward. Rosaldo Wala, sa Mimi. Banyeko. Kumusta Ano naman mamuha ang man si bakay Edward? ni Te, Business ngano man woman na Ikaw si ang bakay. kumuha Te? no? Te, ngano man na siya te namuha. Kisa ninyong duha oy. Si Miss Domino. Mimi. Wala akong ala. Ngano day Miss Mimi? Ngano day Ay, namuha ning duha lagi na ko ka-co-host. Ngano day na sila. Mo naka-relate Oy, te. sila sa bakay. Ipakita lang ka rin team Yeah. note eh. Oh, nawara shift topic. Uy, Edward, dugay kay kasana sa imong lesson Padayon. learn. Uy, asa na? Sige Edward. Ikapila na yung Mga kinabuhi. ganito, basahon dapat ang label. Unya, ikaw Tapos sa man palihog bago na ka sa i-ano. pero Edward, first pamanini mo Edward no, nya na may Oh, nine ka first kinabuhi na ang iring. nagtinanga. Na may nine ka kinabuhi First ang iring nagtinanga. Edward.
So napakay walo ka kinabuhi, Edward. Oo. Pwede pa ka So bisan magtinanga. kanang gabay kaayo niya, dili mo makita niya, murag tapulan na ka makuha sa mga glasses ba, kuwaag yun, dapat mabasag yun nimo. Kaya Una, mo Hindi, reason aside, wala ko sa lagi ano yeah. eh. Yeah, pero speaking ng allergy, diba? There are some cases biya tinong ang allergy mo take effect mo. Effect siya, inigdako na. Like sa akong manay case doon, gitawag na sa to nagna na late, nate. latent Build allergy. up. Oo. Parang tinigawas Yeah. mo na akong Kay pagka ano, Late late, siya, late. unsa te, late. oh, Lahat. kay ano, Duard, asthmatic sa ko, Duard, gamay pa. Mga 1 year old to 3 years old, ginawa, pag 3 years old, Duard, akong asthma. And then Yang here balik. comes, pag ko na nako, mga kuan na, Duard, mga 30 plus akong edad, nibalik siya, Duard, pero dili na siya true asthma nga kuan, na skin asthma na siya, Duard, o diba? Social kay ko, Duard, no? Skin asthma. So giubo na imong Makatul-katul palit na ko, eh. Duard. Okay. Dili, Duard. Wala ko gikagid, Duard. Dili, ayaw pag ingon nga gikagid. Gikagid ra kate, oy. Dili ko gikagid, Duard. Skin Kagid asthma na skin siya. Arterial. Skin Kay asthma. mayaman daw Kay kanang dato man ko. allergy. Skin Mm. allergy. Oh, Kay dato mayaman ko. allergy. Pobre Pobre, ka. Duard. Kay kagid. Di kagid kurikong kung sa pobre pa na kurikong ang tawag ana. So Ay, mao to nako. nga as a teacher sa pharmacology, ako yung ikasulti nga before ka mo inom ana nga tambal, make sure nga gi-order na sa doktor o para na sa imo i-follow to nimong 5R. Sige to 5R day, right patient, right dose, right drug, Right route and right time. route and right time. Mao jud imong hunon dili kay mao ning ko ano mapareha siya sa akong pasyente adto nga kuan nga gibutangan niya og kuan og kanang uy ako sa dait ko experience dili sa Eduardo to nasa ko experience ti uy Ay, Ay, ikaw, mga tanga sige. gyud mga tanga gyud imong duha. na ako experience karon ako na di ba na ako'y tambal sa akong mata. So Oh. ang usa ka tambal duha ka mata to both eyes once a day. Yang usa ka tambal kay one day sa right eye ra twice a day. Galibog ano unya. So karonti pag paghuhog na ko sa akong mata ti. Kani magong twice a day nga tambal kay mo siya milk. So inipagbutang na ko sa kay niya ang pagbutang katong once a day lang nga tambal kay gihatag siya kay kuan man siya murag bitaw siya makadaot ti sa mata kung daghanon. So gusto mo amo na akong nabutang ti dali ko dagan sa kuan ti. Dali ko dagan sa sink. Ano dayon ana jud na di ba? Nabali ni mo. Ang katong kuan. So lesson learned kanang mga parihagnaw nga mga tambal imo jud nang separate gyud na siya kay lisod kay matiguang na rabatan no kanimong tiguang nga tanong kay kuha na tanong kanang ang ano lang bud sa mga tambal no kay gagmay kay label. Or butangan nimo Kailangan marker, Eduard. Marker ba like glass. red or kuan ba orange ana. Or isulod na lang gyud sa kanang pouch no kanya. Butangan nimo og label ba no? Nauna lang gyud. Yeah. Ana Uy mo say hi ta ni Marie Cristo nagtan-aw si Marie Cristo gikan sa Hi, Albuquerque, Canada. Atong mga viewers nagtan-aw no. Unya og dinhi natapos ang lain na pod nga edisyon sa Kisaw TV. Mga mig thank you. Mga mig thank you sa amo ang mga viewers karon si Patrick, si Mimi, Rosaldo Sabañeco, si Suset Larisan. Nga naa dito sa kuan. Nagtan-aw pod si Gigi, si Mr. Conde, nagtan-aw si Marie Cristo, nagtan-aw. Panimba mo si karon. Patrick, Reggie, Patrick, Reggie. Hulo Eduard, Sige, isa mo ka Eduard. Ikaw Nagpaano Eduard. ka Ikaw Ash mo si Wednesday? Nagpawalay ka nag-ana ti, wala kay ana ti, wala unsa man na. Nya kaon man kog baboy Eduard. nya mga tag salamat Ay, sa nga, mga nya kanang ayo mga kisaw ayo mo kanang kaikog og share sa among video kay kanang support sa namo ba kanang gamay ra mi nga channel niya. This is a passion ni siya nga wala ka gikahin ba income. oras oh my god media na daghang salamat sige. sa kanang malipayong bisdak sa Canada gi-share nila ato ang video Cebu City Group Team Ka-Powers TV Carbon Public Market Cebu City salamat kay sa inyong pag-share bisdak in Canada and Minglanilia Cebu nga group diha sa Facebook daghang salamat. Diba? Eduard, din natin kapatingugon, Eduard. Okay, so this is Sige, Hazel ikaw na Timosa live there is sa Philippines. So health is wealth. Wa sa kana Eduard. Health is wealth. Yung buntag udto gabi bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Bye. Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan.